Hello, good evening guys. Manihapon tayo niyo guys ha, ng simple sa ano yung panihapon sa mga batang Pordoy o Pobreng Ilas. Kaban mo mga anak guys, si Batang Yagit guys. Guys, naisaging, tulog ko guys. Para lagi mong tulog mga Pordoy ya. Ay mangga dessert di ba? Gamay ra pud kay guys. Pinirito with gautan nga tinunuan Bisaya guys. Ang subak guys, tanawa. Buwad guys. Mga taon na binusog. 24 hours ago. Subak. Ano guys, Batang Yagit guys account. Paano na siya? Pinugdor kita na mga guys. Kau na mo? Happy balag pobre guys, basta balipayan lang guys. Okay lagi guys. Ito. Dami sa kita to guys, huwag na lechon guys. Ya, maka HB man na lechon. Ano lang sa misa? Napadulang ko na bitan Hindi mo. maka HB guys. Just dala sa pinarito ba? Balinin Isa na saging. to. Balinin saging. Tan di saya guys. Ang nagluto ni guys, ang the only mother-in-law guys. The mother earth nagluto ni guys. Natanggap na siya guys. Team libre guys. Ano ba? Uwan. Ano laban ito? Ano na balusot? Laban ito. Hay. Basta pa. Wa na. Ito mo guys. Kung tanaw niya mong video guys. Pasensya lang kayo mo guys ha. Pinobrero kita na guys. Mga mga batang Pordoy, yung Pobreng Ilas, o Batang Yagit. Marag daw na mga maport. Mahala lang pobre guys, basta malipayon lang guys. Wala ka ng walang gapon. Stay positive lang gapon guys. Pang good vibes lang gapon. Mga boys. Ang kalipay guys sa pamilya guys. Bisan pag wala kay kwarta guys, basta importante na basta maglawas sa iyong pamilya, yung anak. Tabla na gabo kag milyonaryo guys. Health is wealth ba guys, di ba? Pangga eh. Boy susugot. Yun. Indot kayo yung utang bisa guys. Mga panagsar kayo, mga tilawan di ba? Nakatik tayo ko. Wala ba? Huwag lang magaw. Tayo ganun sa kanya. Wala naman lang. Grab, naguwan na gid guys. Nagtuto na atop. Wala yung bugnaw na kayo guys. Pagkakalisa dito mo.